CBN Regional, 30 taong naglilingkod sa buong Pilipinas. Sa ulo sa mga balita sa TV Patrol Southern Mindanao. Chain guard sa Lupon, Davao Oriental ug pulis sa Malalag, Davao del Sur positibo sa COVID-19. Bike lane nga gipambutang sa Davao City, giparkingan og sakyanan, gireklamo. Og 4 milyon ka pesos nga kantidad sa shabu nasigdit sa bypass operation sa DCPO. Positibo sa COVID-19 ang usa ka patrolman nga miyembro sa Special Action Force nga nadistino sa Malalag, Davao del Sur ug naka-isolate na karon sa ilang kampo. Kaduha ka higayon nga gitest ang pulis ug parehong positibo ang resulta. Siya ang unang natalang kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Malalag. Nagapatrol Bona Pamplona. Sa isolation facility lang sa Special Action Force Company Camp sa Malalag, Davao del Sur, gi-isolate ang 30 anyos nga patrolman nga positibo sa COVID-19. Sumala ni Police Major Udisan Goldciano, ang spokesperson sa Regional Police 11, gikan sa Taguig City ang patrolman nga naabot niadtong Hunyo 2. Mibiyahe kini padulong Malalag, Davao del Sur niadtong Hunyo 8 ug nagpositibo kini sa RDT test nga gihimo sa mga sakop sa Municipal Health Office sa Control Point sa Santa Maria, Davao Occidental. Busag gitambagan kini nga mag-home quarantine una. Hunyo 19 giswab test sa Davao del Sur Provincial Hospital ang staff member og positibo gihapon ang resulta sa COVID-19. Noong June 19 kasi nag-report na nga siya during the conduct ng rapid test sa Santa Maria, Davao Occidental para Santa Maria, Davao Occidental bago siya makapasok kasi doon may protocol na mag-rapid test. So, nag-rapid test noong June 19, 2020 at nag-positive siya sa June 19. Ngayon, in-advise na siyang mag-undergo ng home quarantine. Noong June 22, nag-undergo siya ng swab test sa Davao del Sur Provincial Hospital. Yun nga, unfortunately, yan din, nag-test positive siya. So, yung mga MHO naman and our police personnel ay nagkakandak na ng contact tracing. Sa ngayon, naka-isolate siya sa ating facility doon sa Malalag, Davao del Sur. Gipasabot ni Police Major Goldciano, makonsidera gihapon nga zero case sa COVID-19 ang PRO-11 kay ubos sa pagdumala sa PNP National Headquarters ang Special Action Force. Hino nagahimo og rapid testing ang PNP-11 sa ilang mga frontliner. Hilabi na ang mga nakadistino sa border o control point. We are actually conducting rapid test pero ang ano nga po dahil hindi naman lahat ng ating mga kapulisan ay matetest dahil sa limited yung test kits natin. But usually like for example ang mandatory doon pag pumasok ka din sa pag pumasok ka sa Davao Occidental including yung police natin, dapat mag-undergo ng rapid test. Ang nag-undergo nga niyan, ang municipal health, ang provincial health office ng Davao Occidental. Sa kanila talaga, dito sa atin, not all nara-rapid test kasi nga sa limited na test kits. Nagpadayon sabang contact tracing karon sa Municipal Health Office sa Malalag, Davao del Sur, kauban ng kapulisan sa tanang secondary contact sa staff member. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Usasab ka jail guard ang una nagpositibo sa BJMP sa Davao Region. Na-assign kini sa Lupon, Davao Oriental. Nagapatrol Louie Angchay. Sa unang higayon, dunay nagpositibo sa Davao Region nga jail guard nga na-assign sa Lupon BJMP. Wala kini travel history sa abroad o sa mga lugar nga dunay taas nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. 45 anyos ang pasyente nga residente sa Mati City. Ginaimbestigahan pa asa nakuha sa jail guard ang sakit. Hinuon sa tibuok Lupon BJMP nga dunay 11 ka pineriso og 13 ta jail guard negatibo tanan ang resulta sa gipahigayong RT-PCR swab test kanila. As per initial investigation nato, wala siya exposure and travel history. Pero dili pa na siya final kasi gina-investigate pa. Posible nga makuha nato nga this is the first local transmission, but until mahuman ang investigation, until mahuman ang contact tracing, and until mahuman ang testing with the results, then we can say whether we have or we do not have a local transmission diri sa ato ang probinsya. Negatibo sab ang resulta sa gihimong swab test sa 36 ka individual, lakip na ang jail guards ug PDL sa Davao Oriental Reformatory and Rehabilitation Center kun provincial jail. Nagnegatibo pod sa COVID-19 disease ang usa sa duha ka natalang positibo sa Baganga, Davao Oriental niadtong Hunyo 9 subay sa repeat swab test. In the next few days or weeks nga musuluray kita sa new normal. Dili lang gyud gihapon magkumpiyansa, magsigi og mask, magsigi og physical distancing, kapuyan na ta usahay, but dili ta dapat makapoy kasi maura na ang pinaka-effective nga way nato para ato ang mapukan ang COVID-19 virus. Dito sa Sambuanga, usa sa nakapataas sa ihap sa COVID-19 positive ang mga jail guards o detainees sa ilang city jail. Sa Davao Region, hugot sabang ilang monitoring. Kinahanglan nga ipailaw ang mga piniriso sa COVID-19 testing. Una sila isulod sa mga prisuhan o rehabilitation centers subay sa Executive Order No. 37 ni Mayor Sara Duterte. Louie Angchay, ABS-CBN News. Sa unang higayon, nakatala na og kaso sa COVID-19 ang mga lungsod sa Laak, Mungkayog, Maragusan sa Davao de Oro. Ang duha ka pasyente niini pulos OFW samtang ang usa stranded gikan sa Cebu. Sila tanan mga symptomatic ug naa na sa isolation facility. Nagapatrol Claire Cornelio. Usa ka lalaki, 34 anyos og OFW nga gikan sa Saudi Arabia og taga Barangay Nabok ang unang kaso sa COVID-19 sa lungsod sa Mungkayo sa Davao de Oro. June 19, miabot sa Davao gikan Manila ang pasyente og unang gisulod sa Barangay Isolation Facility. Negatibo ang resulta sa testing sa pasyente sa Manila. Pag swab test niini og balik niadtong June 22, nagpositibo na kini sa sakit. Asymptomatic ang pasyente og gi-isolate na karon sa Davao de Oro Provincial Hospital sa Montevista. Nalipay ko sa procedure nga ginabuhat namo diri sa Mungkayog nga natuman na pag-abot sa OFW dinhi wala jud siya ay direct contact masin siya ang pamilya na and very cooperative naman po ning OFW na from Saudi Arabia. Sa Laak, Davao de Oro, gikumpirma sa ilang municipal health officer ang unang kaso sa COVID-19 sa lungsod. Usa ka OFW nga lalaki, 40 anyos, gikan Nigeria, nga naabot sa Davao City niadtong June 12 via sweeper flight. Gidiretso sab siya sa isolation facility sa barangay. Negatibo ang unang test sa OFW. Dihang gitest pag-usab sa Municipal Hospital sa Laak, positibo na ang resulta. Ang mga barangay council is informed na po sa panghitabo. Ilahan ang ginastriktuhan na po gamay ang ilahang lugar dito. And then naigipahigayon gid nga contact tracing po atong mga kung kinsay naka-close contact ato niya. Kaganinang buntag, gikumpirma sab sa Maragusan LGU ang unang kaso sa COVID-19 sa lungsod. Usa ka 42 anyos nga lalaki, construction worker nga stranded sa Cebu ug taga Barangay Coronobe. Naka-isolate na siya karon sa Barangay Isolation Facility. As of June 25, 10 p.m, 19 na ang kaso sa COVID-19 sa Davao de Oro ug ang lungsod sa Montevista na lang ang nakatala og 0 cases sa COVID-19. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News. Giayudahan sa municipal government sa Davao del Sur ang mga mag-uuma og humay. Apil sa gihatag ang mga binhi aron makabalik dayon og tanom og cash nga 5,000 pesos. Pahumanay na sab ang relief distribution sa tibuok probinsya sa Davao del Sur in 232 ka mga barangay ang naapuran sa hinabang. Nagapatrol Bona Pamplona. Tulo na lang kabarangay sa Hagunoy, Davao del Sur ang hataganan og food packs ingon man 15 kilos nga premium nga bugas ang madawat sa matag pamilya. Nahatagan sa og ayudang pinansyal ang mga rice farmers nga tag 5,000 pesos ug nahatagan sab kini og mga binhi sa humay aron nga makatanom og balik. Ilabi na nga kadaghanan kanila ang naapektuhan sukad pa niadtong panahon sa sunod-sunod nga linog sa Davao del Sur. Daghan ka to sila basta there's done hectare ay pagkonsumo ko na gihatag-an na magperduha ka sako na seedlings na katulo na kaupat na ganay kay katunguban na wala maka lista na mag-appointment sila maanili sila sa agriculture office na mo hatagan na po. Sagad sa mga residente sa Hagunoy, Davao del Sur, nagsalig sa ilang mga uma. 150,000 food packs sab ang naapod-apod sa probinsya sa Davao del Sur ngadto sa 232 ka mga barangay. Isip pagtapos sa third wave sa food distribution niini, din matag pamilya ang nakadawat og bugas, dilata ingon man munggos og dressed chicken. Salamat ni Senador Bongo. Personal sa mga gihatod ni Davao del Sur Vice Governor Mark Cagas ang 500 food packs nga tabang gikan sa opisina ni Senador Bongo sa mga pamilya nga dili lang apektado sa community quarantine apan lakip na kadtong mga pamilya nga naapektuhan sa pagbaha sa Digos City niadtong Hunyo 6. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Gireklamo sa usa ka biker nga ginahimo ng parking area sa ubang mga driver ang dapat nga agian sa mga bisikleta. Busa, subling nagpahimangno ang CTTMO nga ginabawal ang pagparada sa mga sakyanan sa mga bike lanes. Nagapatrol, Crislen Bulosan. Markado na ang bike lane sa mga kalsada sa Davao City. Dunay kaugalingong pwesto o mga biker sa mga main road aron luwas ug dili maipit sa ubang mga sakyanan nga kadungan sa kalsada. Pero ang problema, gihimong parking lane sa ubang sakyanan ang dapat nga agian sa mga bike. Kini ang nakuhaan og picture ni Reggie Gonzales sa Quezon Boulevard ug Kimpo Boulevard samtang sakay sab sa iyang bisikleta. Sumala ni Reggie, dunay mga naka-hazard lang sa pagpark. Ang uban wala gyud driver sa sulod sa sakyanan. Sumala sa CTTMO ang mga bike lane, ginatawag nga shared lane. Kung asa pwedeng gamiton sa mga four-wheeled vehicles kung walay bikers nga nagaagi. Ug para sa mga pampublikong sakyanan, pwedeng mo pick up ug mo panaog og pasahero dinhi. Pero bawal gyud kini himuong parking area. Pwede ang parking nga, mo parking din sila. Although, i-allow nga to ng mga especially kung may mga loading bay ko, boulevard na may mga loading bay niya. Galaw nato ng, well, sama pag usaban pag naog sa pasayro, kung dinig sila pa daplin. Diba? Kana mo, galaw nato. Kaya shared mo na nato. Shared link mo siya. Galaw nato kasi natong drop off, buhanglod, o pasayro. Pero parking, dilig na siya pwede. 500 pesos gihapon ang penalty sa mga sakpan nga mag-illegal parking sa mga kalsada. Crislen Bulosan, ABS-CBN News. Nakasinati ang dakumbahin sa nasod og mapanganoron nga kalangitan nga dunay dala nga pag-ulan. Subay sa weather forecast sa pag-asa hatod kini sa Intertropical Convergence Zone kon ITCZ nga nakaapekto sa ubang lugar sa Luzon, tibuok Kabisayaan ug Mindanao. Wala hinoy na monitor nga LPA ug bagyo. Sulod og gawas sa par, kasagaran o kasarangan nga panahon ang masinati karong weekend. Dili pod makasulod sa nasod ang habagat. Amping mga kapamilya. Siyabo nga mubalor sa 4 million pesos na sakmate sa Joint Drug Bypass Operation sa tropa sa Davao City Police Office. Kana og uban pa sa pagbalik sa TV Patrol Southern Mindanao. Hug? Ma, beso. Gustuhin ko man kayong i-groupag o i-beso, sorry, pero bawal muna. Dahil po sa banta ng COVID-19 or coronavirus, pinapayuhan po tayo na iwasan muna ang malapitang pagbate sa mga friends natin. Kaya naman, layo-layo muna tayo ng 1 metro lang naman. Bawal din po muna ang shake hands o ang holding hands. Wave-wave na lang. Pwede tayong mag-finger heart at sobrang tamis na smile. Pero wag po tayong magkalala. In my heart and in my mind, yakap-yakap ko kayo. Ako si Luis Manzano at gawin natin ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Milyon ka pesos nga kantidad sa gituhang shabu ang nasignit sa Joint Bypass Operation sa Bunawan Police, SOG ug CDEU sa DCPO. Giila ang dinakpan nga si alias Debbie, 42 anyos, residente sa Proc 1B, Bukana, Barangay 76-A, nga unang napalitan og balor 40,000 pesos sa shabu sa Bypass Operation sa Kilometer 23, Bunawan, Davao City, ug yang gikapkapan. Nakuhaan pa kini og daghang shabu nga tanan-tanan moabot sa 250 grams. Sa Digos City, arestado sa hiniusang puwersa sa Digos PNP ug PDEA ang mag-asawa nga naduhig sa illegal nga droga atol sa drug bypass operation sa Purok Manggahan, MacArthur Highway, Barangay Zone 1, Digos City kagahapon sa kaadlawon. Ang mga suspect nga sila alias Idol ug Step nakuhaan og balor 6,000 pesos sa gituang shabu ug nasignitan sab kini og .45 nga pistula. Gipangkasuhan na ang mga dinakpan o paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naog daw sa sunog ang tulo ka mga balay sa Purok Dalagit, Barangay Don Martin, Mati City, human gituyo og dabdab sa usa ka suspect nga mag-uuma nitong Martes sa gabi. Giila ang suspect nga si alias Maximo, 43 anyos, og mismo ang iyang asawa ang nakakita nga nagsunog og apel sa ilang balay. Apil pa sa nasunog ang balay ni City Councilor Popong Uy. 400,000 pesos ang danyo sa sunog. Voluntaryo hinoon nga misurrender sa Barangay Kapitan ang suspect. Kapin 300 ka mga miyembro sa mga rebeldeng ubos sa AOR sa 10th Infantry Division ang misurrender gikan Enero hangtod Hunyo karong tuiga. Busa dako ang paglaom sa mga otoridad nga mahurot na ang mga rebeldeng grupo una pa man matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte sa 2022. Nagapatrol, Crislen Bulosan. Sa unang unom ka bulan pa lang karong tuiga, moabot na sa halos 200 ka mga miyembro sa NPA ang misurrender sa kasundaluhan ug gatusan pa ka mga miyembro ug supporters sa uban pang rebeldeng grupo. Ubay-ubay sa mga na-recover o gisurrender nga armas o IED. 14 ka mga rebelde ang nadakpan o dunay mga nadiskubring mga kampo. Sa 32 ka mga inkwentro, 12 sa mga NPA ang napatay. Sumala sa 10th ID. Daghan ang mga misurrender sa rebeldeng grupo o mas nigamay na lamang ang mga inkwentro karon. Busa ginalauman sa kasundaluhan nga mas muhinay pa ang puwersa sa NPA. Ug masulbad na ang problema sa insurhensiya una pa man matapos ang termino ni Presidente Duterte. Sa atong campaign, no, ubay-ubay ug nasa level na lamang sila sa kinapaghimo og mga banditry, no, ginagmay na lang ginsa gani ang mga report nato na na-receive just a few encounters nga natabo sa boundary sa Hagunoy and Davao de Oro and Oriental. Pero atong sayran nga kini mga pipila na lamang no 115 ka tao ang na-involved ni ini sa PCAS o kining atong tinguha karon no nga pag naog sa mga pipila ka mga sub leaders nila atong record karon atong makita nga for the record. Dugang pa sa 10th ID, dakong epekto sa lihok o resources sa mga NPA ang pagdeklara kanila isip persona na non grata sa lain-laing LGUs. Nakatabang sabang pakigalayon sa mga komunidad, aron madakpan ng mga rebeldeng grupo. Crislen Bulosan, ABS-CBN News. Gawa sa mga residente, nakadawat sabog ayuda ang mga frontliner na nagatabang sa pagbatok sa COVID-19 sa Magsaysay o Bansalan, Davao del Sur. Sagad kanila walay sweldo o voluntaryong mitabang sa lokal nga gobyerno. Nagapatrol, Bona, Pamplona. Isip balo sa gihatag nga serbisyo sa mga barangay frontliners, sila nasabang gihatagan og ayudang pagkaon sa magsaysay Davao del Sur. Labi na nga kadaghanan kanila pulos mga volunteers og walay sweldo o honoraryo nga madawat. Sila ang mga frontliners sa barangay nga motabang pagbantay aron nga luwas ang ilang komunidad gikan sa COVID-19. 1,400 na ka mga barangay frontliners ang natagan og food packs gikan sa 22 ka mga barangay. 51 sab ka mga frontliners sa Municipal Health Office sa Magsaysay ang natagan og laing usa ka sakong bugas. Sa karon dunay duha ka mga kaso sa COVID-19 ang Magsaysay Davao del Sur nga kasamtangang naa sa Municipal Isolation Unit o gipaningkamutan nga walay local transmission nga mahitabo sa munisipalidad. Salamat po Gio Magsaysay sa food packs na po nga mga dawat. Dako kanigtabang sa mua sa pagbantay sa mga isip sa ka-vegetable sa mga barangay. 13 sab-kabarangay sa Bansalan Davao del Sur ang nahatagan sa third wave sa food distribution sa Davao del Sur province. Din matagpamilya nakadawat og bugas, dilata, ingon man, karning manok. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Miubos pag-ayo ang tourist arrival sa Davao Oriental karong tuiga tungod sa COVID-19 crisis. Apan karon nga gitugutan na ang pag-abli sa mga beach resorts ubos sa MGCQ, naglaom ang tourism industry nga makabangon sila. Gisiguro sab nila nga hingpit nilang ipatuman ang new normal. Nagapatrol, Louie Angchay. White sand beaches, treskong hangin, ug tinaw, ug limpyo nga kadagatan. Mao kini ang mga na-miss sa publiko sa Davao Oriental, di ang nagpatuman og lockdown tungod sa hulga sa COVID-19. Turismo ang pinakadakong negosyo sa probinsya. Busa sila ang labihang apektado sa health crisis. Sa dato sa probinsya, may kunhod og kapin 150,000 ang tourist arrivals sa first quarter karong tuiga kung ikumpara niadtong 2019. Gisiguro hinuon sa provincial government nga natabangan ang tanang apektadong empleyado sa tourism industry. Because of the intervention also of the national government, no, nakapa-enroll ta og dole camp, no, assistance to mga employees sa mga tourism establishments. No? So we had more than 1,000 nga natagaan og ayuda sa province of Davao Oriental. Apan sa pag-abli sa borders sa Davao Oriental karong bulana ug pagtugot sa pagbalik sa operasyon sa mga beach resorts, nakaginhawa na ang mga resort owners sama ni Gabi Sibala. Sumala niya kapinto nga sa milyon ang iyang nagasto sa renovation sa iyang beach resort niadtong Enero 2020. Nabalaka siya kung mabawi pa ba niya ang iyang gasto. Usually, in our industry, before summertime, we have renovations, constructions, investments that entail a lot of money. It was the first time that I experienced na wala yung income nagasulod. Lisod po, lisod. And also to think that 30 of my employees, wala po sila income, wala po sila salaries. Pero positibo gyapon si Gabi. Gani padayon ang ilang adjustment sa new normal sa ilang beach operation. Kinahanglang mo fill up gyud og health declaration forms ang mga guest ug dapat naka-face mask, naka-face shields ug gloves ang iyang mga staff ug kanunay ang disinfection sa hallway ingon man sa mga cottage. Dunay mga karatula sa proper hand washing sa matag hand washing area. Nagmuntaw sab sila og fruit bath. Dugang 300,000 pesos na sab ang iyang nagasto para mapatuman ang health protocols sa iyang resort. Ubos sa new normal, 50% lang ang makasulod na bisita sa resort. We'll start slow but responsibly and carefully para ma-maintain yung health standards in each resort and yung careful kasi kung bongga, mahirap mag-close agad. Dunay 147 ka mga beach resorts sa Davao Oriental na dunay 600 ka mga trabahante. Louie Angchay, ABS-CBN News. Giapuran o mga similya, mga mangingisda sa Davao de Oro isip abag karong apektado sila sa COVID-19 crisis. Nagapatrol, Bona Pamplona. Naka-harvest og 17,000 kilos nga isda sulod sa 300 square meters nga fish cages karong Hunyo ang 150 ka mga mangingisda sa Davao de Oro nga benepisyaryo sa Special Area for Agriculture Development kun saad program sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 11. 2018 nasugdan sa BFAR-11 ang programa og napili ang 150 ka mga benepisyaryo gikan sa tulo ka mga munisipalidad sa Davao de Oro ang Mabini, Mako ug Pantukan. Gihatagan sila og mga fingerlings sama sa bangos ug kita nga isda. Base sa Philippine Statistic Authority survey niadtong 2018, dunay halos 9,000 ka mga pamilya sa probinsya sa Davao de Oro ang naa sa poverty line base sa kinatibuk ang populasyon nga 736,107. So far, na-start amo ang program sa 2018 according sa among mga beneficiaries. Dako jud ang natabang sa ilahan, not only for sa ilang pagkaon, no, kundi nakatabang pud sa ilahang adlaw-adlaw na pangnahanglan. Natay mga beneficiaries na do dili gud siya makita 100% sa physical na accomplishments, but katong na mga beneficiaries na tugod niya nakapaikwelan ro silang anak, nakiuban na itila na nanapoy mga gamay ng improvement. Target sa BFAR-11 nga makaharvest og halos 20 metric tons o 20,000 kilos nga isda matag harvest season sa Davao de Oro. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Miabot sa 81% ang recovery rate sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental nga mao pinakataas sa Davao Region. Ang tibok Rehiyon 11 adunay 64% nga recovery rate kung 317 tanan ang nakarecover sa sakit sa 492 ka total cases sa COVID-19. Ani ang report. Pagkuhay lamang nakagawa sa isolation facility sa Mati City, Davao Oriental ang usa ka 54 anyos nga lalaki human nag-quarantine og 14 ka adlaw kay positibo sa COVID-19. Espesyal pa ang iyang paggawa sa facility kay ang mga frontliner pa ang nagtimbaya kaniya. Apil siya sa 18 ka mga recovery sa tibuok probinsya. Ang Davao Oriental adunay 22 ka total cases sa COVID-19 as of 12 noon kagahapon ug upat ang ilang active cases. Busa, miabot sa 81% ang ilang recovery rate. Sumala ni Dr. Edin Bersaldo, wala sila magluag sa pagpatuman sa ilang health protocols o monitoring sa ilang mga pasyente. Almost always, all of the time, mag-una gayud kita. Maunang ginatest na to. Kung makatest kita og una, ma-identify dahil no to, o mag-contact trace na to ang tanang mga taong ma-expose or na-expose sa maong positive. Maong ka nang ma-quarantine dahil na to sila. Dili na mukalak ang maong sakit. Maunang padayon gihapon ang ato ang probinsya sa Davao Oriental pinaagi sa Provincial Task Force nga gipanguluhan sa ato ang governor si Governor Nelson Dayang Hirang kauban ang mga City and Municipal Task Force sa proactive nga pagtest sa ato ang katawhan diri sa ato ang probinsya sa Davao Oriental. As of 5 PM kagahapon nakatala og 395 ka kaso ang Davao City, pinakataas sa Davao Region. Pero miabot sa 67% ang recovery rate sa mga nagkasakit kung 265 ang nakarecover. Ang Davao del Sur adunay 61% ang recovery rate kung 13 sa ilang 21 kang kumpirmadong kaso. Ang Davao del Norte adunay 33 kang kumpirmadong kaso, 17 ang nakarecover ug duna sila'y 51 nga recovery rate. Ang Davao Occidental nga dunay 4 ka kumpirmadong kaso, usa pa niini ang nakarecover ug 25% ang recovery rate. 17 ang kumpirmadong kaso sa Davao de Oro, pero tulo lang ang nakarecover, busa 17% lang sab ang ilang recovery rate. Ang tibuok Davao Region, adunay 492 ka kumpirmadong kaso as of 5 PM kagahapon, ug 317 niini ang nakarecover, kung 64% ang kinatibok ang recovery rate. Nagpabilin sa 31 ang na-record nga patay. Nakita sa mga negosyante ang potensyal sa pagpadaghan og pasayan sa Hagunoy, Davao del Sur. Busa gilaraw ang paghimo og mas dakong planta sa pasayan sa lugar. Gawa sa panginabuhian, gilaumang makahatag sad kini og daghang trabaho. Nagapatrol, Bona Pamplona. Gamit ang mga modernong teknolohiya, interesadong magbutang og laing vanami plant ang usa ka grupo sa mga Filipino investors sa Hagunoy, Davao del Sur. Sa kasamtangan, makita sa barangay Gihing, Hagunoy ang 100 hectares nga vanami plant nga gipanag-iyahan sa City Foods Philippines nga usa sa pinakadakong makaharvests sa white shrimps sa nasod din kayang makaproduce og halos 800 million kilos matag tuig apan sagad sa harvest pang export. Ning bag-ulang gidala ni Mindanao Development Authority Chairman Emmanuel Piñol ang grupo sa mga Filipino investors sa Davao del Sur. Aron nga makita og lugar nga mamahimo nilang kabutangan og vanami plant. Human nga nakita sa mga Pilipinong negosyante ang kadako sa potential market sa white shrimps. Nga sa karon dunay kakulangan og 40,000 metric tons o 80,000 kilos sa white shrimps matag tuig. 100,000 metric tons o 200,000 kilos ang market demand sa white shrimps matag tuig sa nasod. Dunay dakong grupo nga mosulod sa Davao del Sur to invest in aquaculture and fisheries. Kini nga grupo is planning to put up an aqua feed mill nga mo'y kinahanglan nato dili lang sa Davao del Sur kundi tibuok Mindanao. Because right now ang atong aqua feeds actually gikan pa sa Cebu. Kini gidala na ko ang grupo diri sa office ni Governor Cagas, because he wanted to coordinate everything with the office of the governor. And from here, we will proceed to Mayor Franco Calida of Hagunoy to also coordinate with him. Sa Mindanao. Target sa Mindanao Development Authority nga matabangan kadtong nakabalik probinsya o hatid probinsya nga individual nga mao'y unang matabangan niini pinaagi sa pagpatrabaho kanila panahon nga masugdan na ang proyekto, labi na kadtong mga overseas Filipino workers nga wala na makabalik sa ilang job site countries. Tabangan sab sa grupo kung doon na may interesado nga mobutang og aquaculture din base sa ilang pagtuon sa 2 million pesos nga initial capital niini kaya niini nga magnet profit og 1 million pesos matag cycle. Kada tuig tulo ka harvest season ang makaya niini. Gibutyag sab ni Minda Chair Piñol nga plano sab sa mga investors nga magbutang og aqua feed mill sa probinsya. Unsay connect na to ani pagnay investor nga would invest in aqua feed mill. This would again an economic opportunity sa ato ang mga corn farmers in the region. Why? Because kini mga basic ingredients aning ato ang feeds isang katumang yung yellow corn, and this would be again another economic opportunity para sa ato mga corn farmers. Actually naagi na sa mga marginal areas, no, usay na sa mga bakilid nga mga areas, so this would again, no, pwede maka-expand ang ato mga farmers pag naay investor on feed mill. A huge investments fish cages and then vaname production katong white shrimp, no? They are also putting up a processing plant and a feed mill. And it will employ a lot of people. So, mauni karon ng atong ginasuportahan, we are inviting investors to come in. And we will also tie this up with the Balik Province program pushed by the President. Because I feel that through this program, pwede na ito i-package na ang ubang mga mubalik nga sa Manila na doon ay katakos o kaalam sa fisheries o agriculture o aquaculture. Ang Davao del Sur ang napiling girekomendang lugar alang sa maong proyekto kay gawas nga nanguna ang Davao del Sur sa agri-aquaculture ug aquaculture production sa Davao Region wala sab kini ginabagyo. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Inomdumi permi mga kapamilya aron malikay ta sa sakit sama sa COVID-19, batasanon nato ang paghugas permi sa atong mga kamot. Sundo nato ang physical distancing. Magsuot og face mask o pinakaimportante ang magpundos sa balay. Ubaw kadto ang kahimpitan sa TV Patrol Southern Mindanao at ang iubang nagbagang balita sa Facebook page sa TV Patrol Southern Mindanao, Radyo Patrol ug Mayong Buntag Mindanao. Makita sad ta sa YouTube ug sa iWan. Daghang salamat ug happy weekend.